Hay lang. Hay. No. Hay. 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 Ano, mama, hay. Mamang, hay. Hi. Hay. Guys, uwan guys. Uwan yun, no? Delikado magkasakit mo dila. Si Rudy. Rudy. Matignaw. Miming. Matignaw. Miming. Miming. Miming mitaw. Oh. Oh. Matignaw, papa. Iso. Ganda ka? Kanta daw. Kanta be. Ganda. Kanta daw. Ganda yung siyang ko. So. Kanta daw. Kanta singsi kanta. La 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 la. So, kanta man siya eh. Kat. Mauwan guys. Lasunsa na. Media. Lasais media. Ano naman ka din na? Tapos sa iring. Ayan, muknaong sa iring. Tao, pareha mo na lang. Pati mo na akong. Nagtae diya. Lo, nito eh. Yay. Ngoy! Sandigas pa yay. Naawa naman pa yay. Naawa na naman si Payay lang, oh. Ngawan, sandigan. Hoy, no. Hikap mo. Ayaw, kikap, ayaw. Ayaw, no. Ayaw. Nagikap. Birthday na, abin din ulit. Tai, lo. Dali. Tai. Kamot. Nah, alcohol sa siya, oh. Tigas. Bigas daw lang. Mana? Na. Mana? Ayaw na pag-kikap. Aper. Tipulais, we. Uy. Lag, bitipulais, we. Tipulais. Ang kanta man. Flying kiss. So. Kanta. Bulaga. Oh. One. Shout out sa mga pasilan dia sa Banjan, gila si Nelson Pasilan, si Lederson Pasilan, o si Abel, dili sa Pasilan kay Minyo naman, bye. O si Norito Pasilan, o si Dagway Pasilan. Ako nga tanan dia, kung sa kumusta na kamuron dia, o nabami nga trabaho, kurag na lockdown mo siguro ang badyan siguro karon. Murag wagyo mo padayon daw ang ilahang chip line diya sa badyan, diya sa may sulsugan. Kanyoniring. Kanyoniring diya, murag na down siguro kay wa may open siguro sila karon, may close siguro. Kumusta na mo mga pasilan diya? Wala mo yung mga trabaho? Wala lang mo pag... Ingat. Pagbitay lang mo diya sa kuhan. Kita mo. Tawa po diya. Korek ay. Pahong ay. Isa mo na anak. Anak na sa Liking Kawayan. Shout out ko sa mga andiya, sa mga cosmate. Kung mga igagaw na. Ako mga igagaw, nga po kaila. Nasa Cebu. Nasa Cebu sa Badyan. Shout out.
Bye-bye. Bye-bye. Ang shout out ko sa mga pasilan nga po kaila sa mga igagaw. Kana ada sa sulsugan. Ada asa? Sugsugan. Sulsugan. So guys, shout out sa inyo po kaila sa inyo no. So magkila-ila di tapuhon. Ila ni tapuhon guys kay kapag ko kaila ninyo good. Ada sa Mindanao. Mindanao. Mindanao sa Zamboanga City, sa Zamboanga del Sur. Kung igsoon niya sa kuan sa Mindanao, dili pasila lang si Milba pasila nga na sa Zamboanga City. Oh, kumusta na ka karon kay Bragon uwan kay diri sa Ormoc. Ug kamo diha, kumusta man mo mga may bang inyo nga pagkabutan karon diha nga wa di mo na makita dali kay. Manda magkatipunay nga tungod sa Cebu makatipunay. Anto na sa yuta sa tuwang ginikanan. Anto mo ta mag-usa. Wala karon mga kahintan nga pasilan sa badyan kay maganda na ba ko. Pagka naasla sa mga engineering. Mga guider naman sila taon nila diya niya. Karon kay na cut off naman. Karon maragwa ay trabaho ron. Diya sa badyan. Diya sa susugan. Size 29 na. Ayaw magpasinguan sa dalan kay kasi magkasakit mong mga duko. Na. 101 guys. Oh, Ben. Muna. Huwag kaon. Hindi na mga unat ta. Wa kay lain kan bugas. Paanra. Wa na ko'y kape. May nabang. Wa na hinabang. Silam yan ni lamon wa ni taon ko ano hinabang. Hi, good morning guys. Paita ning naay ko ano naibayro sa kalibutan, di ta kalaglaag. No. Ya trabaho yung taon ko sa kumbana pinding ya. Nakuno hinabang sa gobyerno, mi kadawat, unsaon man ninamo, ya mag-lockdown, pistina. Saon na lang ni. Way naluoy namo dire. May naapil sa hinabang in town bisag palit lang unta gatas akong bata gigatas in town na sa lamon
Oh, na gilamo na unsa na yang gatas in taon wa anak ay kaluoy naman gyud namo noon. Paita. Ano mi gikaon. Abala na lang uwa mi gikaon dagko basta nalay gatas. Oh, kana na lang. Nya ay akong bana in taon. Nuhuot na sa pultahan. So sige ka nag-inom siguro og tubig. Na, luoy kayo. Sao na lang na. Yang hinabang itaon sa gobyerno nga bugas. May na lang na. Luoy kayo in taon ni ay. Yan ay panahon karon. Init kuno. May tatong init kay mamatay ang virus daw. Nga karon ni uwan. Tugnaw mahadlok tas virus duol nato. Sao na lamang. Oh, kabayo ko do. Unsa na ni? Oh. Way naluoy gid din taon namo o minapila ng form sa DSWD sabay nabuang naglista nga man gi-apil. Oy. Unsa ba na magtago? Tago na lang siya kay nangano ano siya didihon. Ay mag So ngayon ko to mga doko no. So please subscribe sa akong channel o i-hit ang notification bell para ma-update pod ka sa akong mga bagong videos nga akong ipang-upload mga doko. So guys, stay safe, stay at home, wash your hands, don't touch your face. Peace out.